Hi, si Marang Hilen eh. Ay, madung buntag. Ako na pud ni. Karon kay di ba das niya si Mana katong naghiwa-hiwa kog suwa nga 14 ka bahinan. Agyat dan diya nagazud. Diya nasbay. Sa kay diya may hatag og kuan manok nga isang suholo gatos ka nang isang pagbitbit sa bagay kas Manila. Nihatod sa bagay ka big manok nga hinalangon. Diya kuno hinalangon. Harangan bilita. Kapin-hapin magkaglababo. Harag isang manok. Pagpakitas na. Dahil rakas likod. Ito ko nang ihawon. Okay, pasalamat mo isang William o katong naghatod. Kasi nga natong naghatod. Henry o si Warin. Isa to? Henry o si Warin ang naghatod. Henry kuno Warin ang naghatod. Salamat sa gabi na ilang ihatod. Wadod palipasa diyan nagi kuana nilangon na. Ana. Ano nagibot? Mulay silot nimo, ikaw mag-ibot, ikaw na rin magluto unsa. Mo ning ang giingon ninyo ang anak ni Kas Manilang na quarantine tos Purok City. Di ana. Tagaan sa hinalang. Oy William, kuno dirag imong manok, hinalangon na namo. Wara abtig Pasko. Wa katugig di maghuna og hinalang. Kay das bilita dia mo lang hinalang. Diya kuno yung maghinalang na niyon sa. Nda. Pukawon to na mas programi. Programi og si Mayor kay wa man dastere. Bakasyon mastere si Mayor og si programi nda mga an sa hinalang. Palisan da ni lamin tag nay saging. Ajo ha. Saging ni mangangan. Panagibot. Kaya magkudkod dun sa ang mag-ibot. Ikaw may sinutan. Nung pagmaghihaw ko kanding. Kasi pa kung nabugihaw sa ganding na, kamamlay mo ibot. Manalaw rabas Edwin Kumahig. Si Edwin Kumahig, yan ay maghinalang. Ay kuya, di anak dukos bay. Kisa patudihang kuan, si nanaw si Hermelita, nanaw to. Oy, muglit de ko sang igsuon karon. Isang birthday nga si Rosalina Gonzales tas Bulacan. Birthday ro ni Ja. Ug mananaw si Jas, nanaw sa namang video, makadingang si Sangret. Mo day ni nagihamig manok kay na birthday sa igsuon tos lajo. Ajo ha, bantay doon harang balhibo ng inibtanan na. Sinalin, pero kay dugay uli. Ikakaginalang ng Bisaya. Bisaya na. Bisaya lagi ni. Kaya gikan na ba ko ni Storil? Bisaya nga, may gibutan ng Bisaya ba? Tagalog ba? Asa pa, udah ba? Pagkita po na. May kag sila. Tambok na ba dyan doon ha? Kinulong mong kunon. Kinulong masig buo pa ng dinakap gapon, gabi Kinulong ko. Kinulong ko na yung mga manok dito. Ingan. Mati, good. Ika, kagambok sabun. Sa video na hinuni. Hawa, hinuni. Tuntut mo lang baw. Wala, kumbati, good. Maghinalang mo ka, good. Hindi tadi good. Ay, dahil kayo pagkaginalang, day. Nas ate po naghinalang. Ato tanong ate ito. Ay, may imo. Atay? Sa imo day? Unod, ugatay. Nang atay. Ha? Nang atay. Kaya nang atay. Nang atay. Hani may mo? Unod. Unod di mo?
Unod ko ni Kaliana. Hindi ko no. Tagjuag tadtad. Nailin, okay ko Daghana. Kay nakatuo gabi inailin. ang dami mga to gabi nasa man ka. Ito ko ramen ako dyan. Lagang dogman ni Tatay Pool. Lagang dogman ni. Ati Dito ni sabat dai ato bang dai. Ato ati paura. Ato ka doon ka na isang dama. Daro ka sang likod. Dari ka Nagagma sa paw kay rong madaghan. Pukawas ta pura mi dai insay nag pinata pura mi ato ta mamahaw ila ati upaw kay naghinalang silag manok. Lakaw. Asaban? Dani ta mga on. Si Ate Mayor, si Ate Rosali po ug si Tapura mi ug si Nanay Lita. Ug si Tay Aristo na dani na kuno mga on kay hinalang silag manok ug sadyo. Dal. Ako. Ani pud ta? Kaw. Roy. Bakit sa naman? Mas Roy dia. Mileros. Dai, ano to pinukuhan? Ha? Iriya po. Hindi ka ko pinukuhan ba? Kung nagdaskuhan si Roy ni idang mga Dagas Manila. Sugmapol dyan ang kamot niya pa na. Daghan dyan ang hinalanga. Tatay Pool. Tanaw, sabad ay. Kinairing. Ano kay uling dari? Yupaw. Day. Ito ginalang day. Hindi na magina. Surya na pa po. Sutag makakangkuhan. Ikaw Surya. Kasi mong gigan kaya di ko kahilwas. Rita. Sutag makakangimili. Pwede na mong Surya na ka. Pwede mo Surya. Hindi mo sa tayo mong pasalamat sa kakalas. Ay, shout out day kong Inday Emily Antipas Bernido nga naros. Idol S. Day, salamat sa imong palitson ha. Kakaon po ko. Yupaw. Sino to po yan na? Yupaw. Makamutubag yupaw. Mula ka masamad dyan na day. Kaya nagtadtad. Kasi mga apil dyan ang kamot na naman. Hinalang dyan ang tudlo na na. Ako. Nagkaon. Nagsama ko kay Wala buhat ati. Dali, kung na ibuhat dali Surya. Na may Surya ng ati upaw. Sa may panguta na. Dali daw. Masaya magingan. Kusga. Masaya magingan ng ati upaw. Love you ati Upaw. Kusga sa. Love you, Day. Basab. Love you ati Upaw. Ay mo mama, di pagkaingan. I love you ma. Inama, lagi na lang silang manok na nahilin. Ma, lagi na lag manok na hilin ma. Kusga. Hindi na ako, nauwaw na ko. Nagawas na kasi princess. Ito yung bakasyon. Ati Upaw, tumangin. Sila medyo hinalang. Yes, sabi na kita na pwede ko kakain. Ako, ano prinsesa nagluto. Nagluto na rin. Kaya ako nagtraho. Mas 4 pa kayo kung nag-ibot na. Halimang kibot. Ag manok. Giptan. Ang ilok. Ano? Ibot. Idiliog. Ay, liog na pa mo. Eh, lami ba? Ito mayo ng liog. Rambe buhatag liig, marunod kuan. Kunot. Hamong giptan. Kamahumok. Kato ka day, tapat ni Mayo day, si pangatunay. O ba si princess sa luto? Mabuyan na naman timplahi. Tumay pa. Haramak mo. Sabot ang mga Ah, di makitaan. Si Pagpanay. Di makitaan. Ako rin tagkitaan din eh. Si Pagbilita, tapos tapat ni Mayor. Sige na lang. Takso dag kwan. Ay lang ko bugsin mo. Pareho kami na kami na dapay maaging suor. Well, gaw. Ang ganyan nga nga. Si Pagpapang, tapat ni Mayor ba? Siaw. Gagaw mo. Ano pa na sa mga taon na pa. Ang taglingkod. Sibog. Di, princess, ay pasun ka ng princess. Adi, prinsesa ang sa. Dari. Wala na princess. Gusto nga. Nabali na naman mo. Dala ka dali. Yan na. Tapat ni Mayor day. Ano opening? Ano dali? Gahi pa ganyan. Kita tayo mo kita gana lang. Sabaw na. Naida. Saan araw Ikaw na lang, ano lang. Among kamukha lang. Muang. kaon? Kasi ko pala si Dada, hindi may nga napagito pa sa. May napagwasan din eh. Hurot po dag. Hinalang. Tadi makan muat. Hindi mo mga daskuan, tayo das manok ra ba? Nato daw manok gabing dako. Kaya bawa ka ni manok. Salamat lang gatak manok. Taan po me. Ikaw nagpunod, hindi mo istorya. Bicong, hiya. Kailan na dari.
Sana. Nasa po nag-vloggira ka. Apil. Nay, kusniti ko dahil na yung maningay. Dito. Ano nung kuan pa mais man gila po. Ako din ba kumagamig maisa Dagan mo? na mo ka maisan. Mo di san eh. Yan lang. Kit ang tayo kit. Grabe mo yun. Manang ga prinsesa gyud pagkaon malamang mais. Hindi pa kaon nga. Nga pa ka nagbato. Mais. Yan na. Pais mo ko ni Iza. Kumay. Ako din ba kumagamig maisa O bugas. Na. Ayan, Mais. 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 Mais ka may cholesterol. Pero lang medyo ni mais. Mini mais kan. Yaman ka buso. Bay kontra. Aliwaros. Buntag pa. Aliwaros ka doon. Number 1 si Ariana Aliwaros. Na din unang aliwaros ni Bibo. Ikaw. Dahil nalawot na ito yung pau. Dili nang daraday. Kami di. Dapat nga lang kung di. Hilap kan man mag service mo. Ano mo ka makuha ang kutsara? Kuha man. Lain na. Anong wala to? Kusa na isa. Oh, ma'am. Kutsara, ma'am. Namat ma'am. Namuot ko ni nahihilin at Huwag magalaw. lingon May makamao. ikog na. Ma'am, halikog. Duwa pa rin mo yun. May ikog na. Balibo. Ikaw ka diha. Ano dyan? Panit. Fats na ba na? Kasi swab ka. Hindi sakit. Di man. Balikan. Kuha naman, mura na mag gilip ang tutulan ng ilong. Ikulit Laom, naman. laom. Hanom. Sila mo yun? Pa niya na. Kahit wala Kuwain. Basta nakakanda ni gagahit pang dani. Tiguang mo rin mo ka. Kari na, mura kumukumo sa muhi gihipan. Bawal sa mga mo. Nay. Tatlog din o. Nandiyan pa. Kung saan ito pa. Nga mahal mo ko ng swab pa. Huha mo dahil. Wow. Kasi ning sponsor na ha. Kasi sa gobyerno. Mayo ko. Pangutan na lang magnabay PhilHealth. Asa makatay? Mo luto tay. Tay. Load na to Ang tayo. tayo mo luto. Sabi ka tayo na eh. Yan, kau begal. Dapat tayo tundar mo din. Kada ba? Load na batis na tayo. Yung unggang mo. Ano pa ka pura? May mura mag... Yung pau. Dugas ka taon. Ay, madaya mo tingog na nga. Baho, Pinaja po na. Nagbahog bitaw ko. Kayar? Pinaja po na ang tingog. Mura niya ho. Kabuhian tayo minaw. Dagla hoktin. Kabuhan ka. Kabuhin ka. Kabuhian ra. Kabuhan yan ang panahon. Sobrahan. Kabuhian ra. Dagdag na po, may. Kabuhian ba? Kabuhian hoktan. Kabuhi man. Hoktan man. Kay kabuhi man. Kabuhangan. Lingko dali. May matubrahan. Dayor. Kanang sada na, Krista. Uy, prami aban ko ta 24 og mas alaos 12. Sa? Ilami mi anyas ko. Sudaan. Sudaan. Andi na kami putol-putol kaya na. Mimi anyas ko man nag-order Nata na ko. biko og suman. 200 Paban ko no si Mayor, si Ko na rin na. Tere, si Tapos Dwight, bawas sa si ug Jaja. ikaw. Sa Hong Kong na Hong Kong. Ha? Nagbuhatan. May kasing tipol gabi eh. Di man gabi eh. May gusto ko no. Alas 12. As dos man. Dosi sa 24. Pwede ka alas dos media basta nga ng orasa. Magbuhat ko ng bidang tatay si Berting anyas ko. Tanawan laman. Soon sa amahan ni Kuan. Katong day pulis. Nagsibalik-balik na mula wa matug sige chat. Tupod. Kapag may saot ko na ha. Mintis na yun. Sa Hong Kong. Hindi pa dyan edad. Pag natugong Kong, da 44 na karon Hong Kong Japon siya. 44 na katuig. Di ba paglarga 23, dyan edad, da karon 44 na. Itong lugar na. Kasi nasa rin to. Wow. Di pa mo mangundang? Ang duga sa simula ngundang? Pagaling sa bahot mo. Magulot na horot na ang sa opening. Grabe hutun ng mayor ni Mayor. Alas mayor, di ko na mundang. Hutun ko sa rice cooker nga luto. Wala na hapon yung tinapo. Amaw na. Ako nang salin gabi eh. May kapanihapon. Kay mga tapuan man. Doon na rin dulo. Tirusalin mo na. Tirusalin. Saday, saday. Oo na. Kay? Ang gusto ka magunas ng spaghetti yung tililianday. Ganun to ano mga kilag spaghetti. Gamas nila yun, to na. Malami ah. Wala. Ilak-ilak na po to. Maya, kaya ka kay malas. May tao. Kamo may kaangin. Mabalik na po. Sa una, naghilak mo na balik. Kapila ng season te. Season 4.
Yan na! Wala pag ilang Ano makamukaon? Kaon magod. Dahil na ka, manggod na rin. Tipaw. Pag kumakaon na tipaw. Dahil na. Bugay sa baba, may ba sa bus? Ano yung bago ko niya? Halim dia puram eh. Buwan na. Buad kasi bisig na din ay hinalang buad. Buwan na pampagana. Mas puram yung nagbuad. Si Tiri Rewa na mo dani. Nakatos Tiri kaabot. Nawala po. Ang Pero may tawag katugan na rin. Ang sa papagkan. Ha? Di lang nila gabi. Anda pearl. Andar sila to? Hotel to tayo. Ha? Hotel de. Resort and hotel. O gabi. Hello, uy. Ito, Ano ka, Ber? bin lang pag nilag sabaw. Nga naman din natin. Naman din ang hutdo. Naman din na iba. Ah, si Mayor kay agdahan gabi. Kuhanin ka, ang sa pagkagabi day ko no. Hinsa. Hang matanang no, kay tanggal siya gabi katasan ko. Balik. Ano to dari? Ito din tasan ko gabi nang. Karin sila bababoy ng ito. Sana luto. Busog pa man kuno Pero sila. hindi ka, ano naman ito yun? Da karon. Imbita ko muna, di manungkap man sa diha. Karon punta doon itong bahing sa karas ko silang luto Mayor. Punta doon yung. Nandyan! Mabawi, mabawi. Yun nga nga mahalin. Yung kamag ang hanggang. Anak ko kinaon sa bitaman, mais bitaw. Kanina pa man eh. Kanina pa man eh na. Sipat-sipat sa rice cooker. Di ko na nakanagpugang-pugang ko na dito magalis. At tipaw ako gani. Purok na sukod naghang luto. Kami no sila na. Kami na. Ako gani. Di ko mangay mais at tipaw. Lang inog mais dahil kay Sa kahong ito Dali dali. ko ang mais. gamay ray usap. Yan na. Ang mais. Kung sapot-sapot. Yan na. Pagaling na naman ko. Ugma ko Kada ito. na Ba't mais ko na na. yan? Wala. Bayulit ko ba? Oh, manang te. Hanggang? Sa yung kilo-lili rin ah. Pag si Mayor, ang iman tasal, kay pahurot man lang sa karas kukiran. Di mo kumahawa na din ako tun. Ojat mo Naning mana. ako Ngayon, naning napabay sa bonay. Barog dito. Ikaw na po. Sabay, prinsesa. Uga. Busugol. Karon nagalita mo prinsesa. Karon adlaw ata. Ugma mo chat sana po.